Pagpamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mayo 27, 2025. Kinutlog gikan sa basahon ni Juan kapitulo 16, bersikulo 5 ngadto sa 11. Apan karon moadto na ako sa nagpadala kanako. Nga ni wala ka ninyoy, nangutana kanako. Asa man ikaw paingon. Apan tungod sa akong pagsugilon kaninyo ni ining mga butanga, ang inyong mga kasing-kasing natugob sa kasubo. Nga ni suginlan ko kamo sa tinuod, nga maayo alang kaninyo, nga mupahawa ako. Kay kun dili ako mupahawa, ang manlalaban dili muanha kaninyo. Apan kon mupahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inigabot na niya, iyang pailhon ang kalibutan, mahitungod sa sala, ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Mahitungod sa sala, kay sila wala man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamatarong, kay ako moadto man sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug mahitungod sa hukom, kay ang punuan ni ining kalibutan, gihukman naman. Pagpamalandong. Ang ebanghelyo karong adlaw nagikan sa Juan 16:5-11. Diin si Jesus naghisgot sa iyang pagbiya ug sa pagpadala sa tagapagtanggol, ang Espiritu Santo. Sa pagpamalandong ni ini, makita na to nga ang pagbiya ni Jesus dili usa ka pagkawala, kondili usa ika pagtuman sa plano sa Dios. Ang iyang paglakaw naghatag og kahigayonan sa Espiritu Santo nga moabot ug magya kanato sa kamatuoran. Sama sa mga apostoles, kita usab usahay makasinati og kasubo sa pagkawala sa usa ka hinigugma, apan sa pagtuo kini mahimong usa ka pultahan sa mas lawom nga grasya. Ang mensahe sa ebanghelyo nagapahinumdom kanato nga ang kasakit ug mga pagbiya mahimong usa ka paagi sa espiritual nga pagtubo. Ang Espiritu Santo nagiya kanato sa pagkilala sa kamatuoran, pagkinabuhi nga matarong ug pagbaton og hustisya. Sa atong kinabuhi, mga igsoon, unsaon nato pagpasabot ang presensya sa Espiritu Santo sa atong mga desisyon ug paningkamot.